RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13 sa Sinday Utso sa Dawan sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda, dili sa Lakbayan sa Cagayan de Oro. Sidyahan na may galaong sa katawhan, andang na serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kaya huwag magtipid sa iyong mga pangarap. Sige-sige sa pagsisikap. Asenso'y sigurado sa hinaharap. Manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin yan. Kaya natin yan. Yung mayo sa tanan, mayong buntag sa tanan natong mga ka-trade. Welcome sa usa na po nato ka episode sa Negosyante Konsumante. Ako si Julie Nieva ug mag-ubay kita gikan alas 11 karong buntaga taman alas 12 sa udto. Live gihapon ta sa RPN DXKO 13.68 kHz para sa cable channel 5 ug sa official Facebook page sa RPN Cagayan de Oro. Para sa atong mga bag-o nga makauban karong adlaw, madungog ug makita kita kada ikaduha ug ikaupat na sa Biyernes sa bulan. Bago ang tanan, gusto lang nato i-greet ug maayong buntag ug congratulations sa atong mga lokal na mag-uuma ilabi na dinha sa Bukidnon. Gahapon mo ang 2021 Philippine Coffee Quality Competition o PCQC na awarding ceremony. On May 26 rather no, and ang PCQC usa kini ka annual event o kada tuig nga gisaulog kung asa ipasikat ang kwalidad sa Philippine specialty coffee dili lamang dinhi sa atong domestic market pero lakip na usab sa global trading arena. So gitanaw niini ang paglambo sa business opportunity sa atong mga Philippine coffee maker nga players apil na ang atoa mga mag-uuma. So, para siguro sa mga wala pa kabalo no, ang Northern Mindanao mga ka-trade, permi gyud ni siya maka-appeal o makadaog o maka-place man lang sa Philippine Coffee Quality Competition sukad nagsugod kining PCQC adtong 2018. O karong tuiga sa 113 ka mga entries nga nasulod sa PCQC, ang Bukidnon naka-place kini og 6th
place sa Best nga Robusta category. So, a very big congratulations to Mr. Pablo Helomok sa Pictauranan, Bukidnon sa malamian niya nga Robusta nga kape nga mo'y nakadaog og 6th place sa Robusta nga category. Ug dili sad palupig si Ma'am Elgin Dagohoy sa San Elias sa Pictauranan, Bukidnon gihapon kay si Ma'am Elgin nahatagan kini siya og special award mao kini ang Best Robusta sa honey na pagproseso. Sa mga ka-trade, dili na ta mangita sa layo kung gusto magita makatila og mga award-winning nga kape kay dinhi mismo sa amihanang Mindanao sa Bukidnon padayon ang pag-produce og mga award-winning nga mga kape. So ato lang balikon ang ato ang congratulations kang Mr. Pablo Helomok o kang Ma'am Elgin Dagohoy sa ilahang mga special awards sa Best Robusta sa Honey o kang Mr. Pablo Helomok sa iyahang pagkadaog sa 6th place sa Best Robusta sa 2021 Philippine Coffee Quality Competition. Ang ilang mga kape ana dira nato nga makita ug matilawan sa Pictauranan, Bukidnon. Mga ka-trade, padayon ang Department of Trade and Industry kung DTI sa pagtabang sa mga gagmayng negosyante pinaagi sa paghatag og mga libre nga seminars, pagtabang sa atong mga lokal na mga produkto nga magarbo kini nga mabaligya globally, ilabi na karon sa pandemya no at least matabangan nato atong mga negosyante na mapakita ang ilahang mga produkto ug mabaligya na kini siya online. And of course, padayon ang ato ang distribution sa mga livelihood kits sa mga beneficiaries ubos sa livelihood seeding program. So sa kini nga programa na atay duha, ang negosyo serbisyo sa barangay or naapud ta ang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Ang livelihood seeding program ilabi na kining negosyo serbisyo sa barangay o LSP-NSP o sa kini ka programa sa DTI kung asa ang tumong niini mao ang paghatag og kaamguhan sa mga programa o serbisyo sa DTI o pag-expand sa ato ang mga business sector. Ug kay naghisgot man jud ta og serbisyo dili nato malikayan karong adlaw atong pagstoryahan labi na kining serbisyo na consistently gihatag sa DTI. Mao kini ang pagpangusog sa ato ang mga katungod ug responsibilidad isip mga konsumante. So unsa ba kini? What are our rights and responsibilities as consumers? Kani ba siya nga mga rights applicable ba sad ni nato nga ma-enforce sa atong mga lihok labi na karon nga kasagaran sa ato ang mga consumers nag-transfer na to online? Unsa bay buhaton nato kung naatay napalit nga mga produkto kung pag-uli sa balay nakita nato nga kini depektibo or naa ni siya guba or di ba kung naatay nakita nga mas mahal sa ato ang gipalit, pwede ba nato ni siya ibalik nga produkto, mangayo ta og refund? So kana mga pangutana ato ana siyang matakol, madiscuss, mahisgutan sa ato ang programa karong adlaw. So mga ka-trade, kauban nato karon via Zoom representatives gikan sa DTI Misamis Oriental. Una ato i-introduce si Attorney Ruth Saibel Salvador, ang OIC Division Chief sa Consumer Protection Division. Good morning, Attorney Sai. Morning. Alright. And kauban po ni Attorney Sai via Zoom gihapon ang Trade Industry Development Specialist, si Ms. Rosan Marie San Juan, Ma'am Roxy. Good morning, Ma'am Rox. Maayong buntag, Julie. Maayong buntag sa tanan nga gapananaw aning atong Facebook Live and through the Facebook account ng atong RPN, no? Tama? RPN DXKO. Ayan po. And then, kana pong nga naminaw karon sa ilang tagsa-tagsa nga radyo. Maayong buntag sa tanan. Alright. Good morning, Attorney Sai and Ma'am Rox, atong representatives from DTI Misamis Oriental. Kini nga mga atong mga women nga maoy ga-enforce sa mga consumer rights and responsibilities and sa mga ka-trade nato nga gatanaw sa tong live or sa Parasat Cable Channel 5. Separate man mi via Zoom pero I hope inyong makita nga gasuot mi tagsa-tagsa og mga mask. So padayon lang gihapon ta sa pag-follow sa atong mga minimum health protocols. Alright. Attorney Sayan, Ma'am Rox, atong sugdan ng ato ang discussion karong adlaw no. Regarding aning consumer rights and responsibilities. So when we hear, pag makadungog manggod ta og DTI, no, automatic actually ma-associate siya mostly sa mga concerns sa presyo.
Pero actually, mga ka-trade, no, isa sa mandato sa DTI, mo kini ang pag-empower sa mga konsumante. So, Ma'am Rox, unsa ba ang mga activities sa DTI para ma-promote ang kaning mga consumer rights and responsibilities? Yan, salamat Julie. So atong opisina DTI tanan sa tibuok Pilipinas ang atong initiative para po makabalo tanan tao unsay ilang katungod ug unsa pud ang ilang mga responsibilidad bilang konsumante. Siguro before COVID pandemic, pwede pa ang face-to-face nga mga sessions. Nag-tie up ta with partnership sa mga LGUs, sa ato mga partner business establishment ug sa mga eskwelahan, mga to kita sa ilaan na kung sa mga LGU tutag barangay uban sa NSB ng atong Business Development Division, atong giadtuan ang mga barangay, hinterland barangays para maapan yun nato sila personally, mahibal-an nila unsay mga dapat nila mahibal-an sa ilang katungod ug responsibilidad. Pero when COVID pandemic started, we had to adjust with the new normal. So mostly atong mga sessions para mga makabalo ang mga tao sa ilang rights and responsibilities is via webinar, either sa Facebook Live, atong panggamito ning Zoom or the Google Meet also, Jul. All right. You mentioned, Ma'am Rox, no, consumer education. So, si DTI, nagpartner po kini siya sa mga eskwelahan. Yes, Jul. Ang ato kay gisugdan nato kung diri sa Misamis Oriental na atay strong partnership with our major universities and colleges. So, ang uban kay appeal na gyud sa ilang kuan po nga naagyoy once nga kana nga subject makasulod si DTI to discuss about either consumer rights and responsibilities and either also a discussion on parameters indicated sa Consumer Act of the Philippines RA 7394. All right. Thank you for that, Ma'am Rox. No? So karon, na-establish nato no nga unsay mga lihok ni DTI in terms sa pag-empower sa mga konsumante. So maski pa og natay mga limitations karon sa atong paglihok physically, nag-transfer ni kini sila digitally. So dili lang online shopping ang nag-shift pati pud ato ang mga webinars. So unsa ba ang ato ang mga consumer rights and responsibilities, Ma'am Rox and Attorney Sai? Okay, so salamat Jules. So magsugod kita, nalang siguro tayo i-flash nga kuan po ang atong discussion karon buntaga gyapon ang magsugod ko with consumer education, focus ta on the consumer rights and responsibilities. Then later si Attorney Sai mag-discuss kung naa kay ireklamo unsay atong dapat himon, unsay gahimuon ng ahensya, unsay dapat nimo himuon. So mo na i-discuss after sa akong discussion on rights and responsibilities. So magsugod kita. If nalam po ma-flash tong on screen katong Yes. natay pag magstorya ta about katungod ug responsibilidad, we talk about first nga magsugod kita ako bilang consumer education advocacy officer. Gatuo ko sa tagline, I start my discussions, an educated consumer is the most protected consumer. Usually atong madungog ay nabinuangan ko kay wala ko nakabalo. Atong paningkamot bilang mga empleyado sa DTI is hibalo ang tanan para wala na'y mabinuangan. Again, when you are educated of something na importante, maprotektahan nimo imong kaugalingon. So sa tanan nga gapananaw o gapaminaw, magsugod kita na atay 8 ka katungod bilang konsumante. Una ana is right to basic needs or ang katungod nato sa nagunang panghinanglanon. So mo ni siya ang atong katungod for survival gyapon. Unsa man atong mga basic needs or nagunang panghinanglanon. So mao kani ang pagkaon, clothing, shelter, healthcare, education, sanitation, or kaning living in a healthy environment. Karon na panahon, Jul, with the proclamation, recent proclamation of 1143, katong declaring the country under the state of calamity due to ASF, and padayon gyapon atong state of health emergency because of COVID pandemic. Every time nga nay declaration of state of health emergency or state of calamity, naatay ginatawag na price freeze. So kita sa DTI, tong issuance last May 10 na ay gikuan na price freeze, meaning nag-frozen ang presyo sa mga basic necessities. So kanipod, since we are under price freeze, atong bilang konsumante, dapat available ang atong mga basic necessities
sold at reasonable prices, and enough supply for everyone na kailangan nato for our everyday consumption. Next is ang right to safety, katungod sa kasiguruhan. So bawat konsumante kung atong unsa man atong mga paliton, katungod nato nga maprotektahan against marketing of goods or the provision of services that are hazardous to health and life. Isa sa atong mga ginakuan, pag gusto nimo nga safe ka, kani ba nga produkto nga akong napalit safe, natin ginatawag na mga mandatory products nga, like for example kaning atong Christmas lights. Mahilig kita mamalit, magpagwapa sa atong balay through the Christmas lights, labi na pag holiday season ng Pasko. So ikaning Christmas lights sa tanan nga naminaw og nagapamanaw ani is dapat na ani siya atong mga product standards. Nani siya either the Philippine Standard Mark or mo ng PS mark or the ICC mark, labi na katong mga mandatory products na gina-import gikan sa lahi nga country. So kaning PS mark ug ang ICC is just one of the many things na kailangan nato makit-an, especially for those na mandatory products. Meaning pag naa ni siya, like atong example na Christmas lights, pag naay PS mark or ICC mark, mini ana siguro ta secured ta nga kani paggamito nako ni dili ni siya diretso mubuto kay ni pasa ni siya sa standards under DPS. Ikatulo nato nga katungod is katungod sa kasayuran or the right to information. When you talk about information, kaning pangutana, do you still check the label of the commodities that you buy in the market? Naiuban, we don't just see nga, ay tsada, gwapa ang pagka-layout sa label. But the label, mga information na naadara sa label, labi na mga mandatory information in the labeling po ng bawat produkto, importante na sila. Isa dara, imo i-check expiration date. Yan, kay dili pwede nga baligya ang isa ka establishmento, grocery, supermarket, convenience store og expired na produkto. Expiration date is there to protect everyone and also ensure na of good quality and dili ni siya hazardous to health ang ilang, labi na for those na gina-consume nato or anything that touches the skin. Also kanang mga sa drugs and sa kanang mga ginabutang nato sa atong skin, naasad na siya license to operate under FDA. So kana sila nga mga impormasyon dapat naana siya. Mo na atong mga right to information. Next is katungod sa pagpili or the right to representation. Also, pagpili or right to choose, pasensya po, the right to choose. So dapat in the supermarkets, dili lang focus on one product lang iyang ginabaligya. As konsumante, naatay usually pag musulod ta sa merkado, natay budget na basihanan sa kung unsa atong pwede mapalit sa atong kwarta na naa. So in the market, dapat kung you are looking for sardines or noodles or anything nga imong gusto paliton, dapat it should be a wide variety of brands and also a wide variety from pinakabarato hanggang sa mahal. Dapat naatay oportunidad na mamili sa mga produkto base sa atong budget o base sa atong kaya. Next is right to representation. Or, kuan po nato ni siya, the right to express our interest in making execution of government policies. Kita bilang konsumante, miyembro ta sa bawat barangay, kabalo ta kung asa ta nagpuyo. Bawat government or bawat LGU, nana sila mga pulisiya, nana sila gina-implement nila for the welfare of the local constituents. Ayan, so kita, we have the right to represent ourselves as a local constituent in that particular barangay. So, kung naapoy rekurida nga naay patawag ang LGU, nga naa sila'y open forum to discuss a particular project para sa inyong LGU, take part of that. Kay katungod nato nga madunggan pud ta kung unsay atong pwede mahatag na reaction or suggestion para ana nga activity kay kung unsa may implementation ana kita pod ang mag-benefit. Next is right to redress or pagpangayo og alibyo. Right to redress, to be compensated
for misrepresentation of shoddy goods or unsatisfactory services. Mo ni siya atong ginalook forward sa atong mga manufacturers o store owners in terms of kana bitong makapalit ka sa isa ka produkto dayon later on ay ni mo na discover na aday defect na aday problema, wala nimo nakit-an prior sa imong pagbayad dadto sa cashier, na atay right to redress nga pwede ta mo balik sa tindahan, dala nato atong proof of purchase adto nga produkto para pwede po siya natay as consumers na atay 3 Rs, right to 3 Rs, repair, replacement, or refund. Kay labi na sa mga produkto nga to napalit nga naay defect na wala ta nakabalo. This is also supported sa mga parameters stipulated sa Consumer Act of the Philippines, RA 7394. Ikapito nato nga katungod is right to consumer education. So kanimo ni siya atong gahimuon webinar, face-to-face. So fully next year pohon, Jul, face-to-face. Makabalik na ta og adto sa mga hinterland barangay. Labi na katong dili basta-basta makanaog diri sa syudad para maka-avail og mga face-to-face sessions diri sa poblasyon or katong mga walay access to internet. Karon lang yun lisod because all of our sessions are webinars because we also have to protect ourselves against COVID pandemic. So, ang kuha nato is education, consumer education in whatever form. So, our right as consumers is for us to be educated of our basic rights and responsibilities. Right to be educated, ani pang other consumer-related na mga balaod. Para po, again, ito nagsugod ta, dili ta basta-basta lang mabinuangan or malured into mga unnecessary purchases because lang abi nato okay, pero dili di ay. Lastly, sa ato ikawalo, katungod sa usa ka limpyo nga palibot. So, kinsa may gusto nga mopuyo sa isa ka mahugaw na palibot. So isa sa nato na sa katungod nato is to live in a healthy environment. The right to live and work in an environment which is neither threatening nor dangerous to our life. So mo ni atong walo kakatungod bilang konsumante. Pero like what katong the famous line sa movie ng Spider-Man, great power kay kani atong katungod, this is our power as consumer. Greater power comes with great responsibilities. So it is balanced off atong katungod na asad tay mga corresponding responsibilidad bilang konsumante. So natay kung walo atong katungod, nasad tay 5 katungdanan, Bisaya, katungdanan or responsibilidad bilang konsumante. So, ang ato is naatay katungdanan or responsibility on critical awareness. So, mo kani ang atong responsibilidad po bilang katungdanan nato nga magbanantayon labi na sa presyo ug kalidad sa mga mapalit nga produkto ug serbisyo. If isa sa atong rights is right to safety, right to information, also atong responsibilidad is we take action. Kabalo ta ani, we should be critically aware na pag muadto tag tindahan, i-check nato na aba ni siya mga safety information katong mga PS mark, ICC sticker. Ang expiration date ba naka-indicate, dili ba ni siya expired? So responsibilidad sa nato na dili lang basta mukuha sa produkto o mubalik o mubayad, but we also have to check the label. Action. Critically aware, kabalo na kaani nga dapat mo ni sa atong bantayan. So ang action mo ni atong katungdanan nga mubarog sa katungod alang sa husto nga og patas na kasabutan. Meaning, this is our responsibility to assert ourselves and act to ensure that we get fair deal. So, pag example, ang isa sa ato pong the usual nato nga kwan is take action. Pag, an example is, pag nakita nga expired item sa isa ka grocery supermarket, what do you do? Kita ba ang type of a consumer na passive lang, walay pakialam, ibalik lang dadto sa SKU or sa stante, knowing na there's a possibility na naay makakuha lain adto? Or you take action also in terms of telling the establishment that there's an expired item,
part dito sa ilang SKU, naka-plaster dadto nga pwede makuha sa any konsumante. Next, ikatulo na to nga responsibility is social concern. This is our responsibility to be aware of the impact of our consumption on other people, especially the poor. We take into consideration kanibang atong means of consumption, mo ni atong pagtagad, muhatag pagtagad sa epekto sa atong mga pagkonsumo ngadto sa uban tao. Ikaupat nato nga responsibilidad or katungdanan is environmental awareness. Kung atong right is to live in a healthy environment, we should also do our part. Yan, we do our part in kanatong ikapila ibalik nga hopefully we start at our own households. Recycle kanang atong kuan po MRF sa mga different nga mga LGU. We take part of that because this is our responsibility to also take care of our health, of our environment. Lastly, solidarity. Muni atong katungdanan nga makighugpong. Yan, naglisod ko sa kahugpong, makighugpong. Or sa isig ka pumalit aron panalipdan nato ang atong mga kaugalingon. Meaning solidarity, responsibilidad nato to organize together as consumers, to develop strength and influence, to promote and protect ourselves. Di ba yung sa no man is an island, but we work best when we are in one group. So there are what we strengthen po kanang consumer organizations. Yan, natin mga consumer organizations from the academe, from the different LGUs. We encourage people to be part of this consumer organization. Kasi one idea on how we can promote protection and welfare for consumers, if you put it in one group, it will be more effective. So mo ni atong 8 ka rights and 5 ka responsibilities. Alright. Thank you very much for that, Ma'am Rox. No? And I hope sa katong mga bag-o lang yun nakabalo regarding sa atong rights and responsibilities nato nga mga kauban karon nga mga ka-trade sa atong programang Negosyante Konsumante. Unta, take into consideration ninyo ang mga learnings, ang mga discussion nga nahatag ni Ma'am Rox. No, importante kini nga mahibaw-an nato. Labi na sa ato ang pagpamalit. Dili lang ta magsigi og palit, dili lang ta magdiretso og pili and then bayad and then later wala na takabalo kung unsay buhaton nato in terms man for instance gani nga naay depekto ang atong mga produkto nga makuha. Before ta mo paghisgot og maayo regarding sa ato ang mga katungod, ato mga rights and responsibilities isip konsumante, no, ato sa pangutan-on si Attorney Sai kung unsa bay buhaton or unsa bay pwede nga aksyon sa konsumante kung man gani na ay wala, kung naay naglabag sa responsibilities or sa rights sa usa ka konsumante. Unsaon ba namo pag-complain o unsa ba ang pwede namo ma-complain sa DTI? Attorney Sai. Okay, Ma'am Jewel, thank you. Karon mag-discuss na ko about sa Consumer Complaints Resolution. Kani siya? Muni ang first step nga gahimuon ni DTI kung naay gakadawatan nga sumbong gikan sa isa konsumante. So kani siyang mediation nga gi-handle sa DTI, under ni siya sa Department Admin Order number 20-02 nga last year ni siya gihimo. So first step sa atong mga konsumante nga nalugar paglabag sa ilang consumer rights or na violation ang isa ka business establishment sa kanang Consumer Act or Price Act is maghatag or mag-adto sa office through walk-in or pwede sila through email nga mag-submit og initial complaint. Initial complaint ang term ana kay there's another form of complaint which is the formal complaint nga next level na siya after mediation. So ang term in mediation sa isa ka sumbong nga ga-submit sa complainant is initial complaint. So anong initial complaint nga ga-submit through walk-in or email sa among office is nakabutang dapat dia ang pangalan sa nanumbong, ang address ninyo para mapadadaan mo namo og kanang mga notices og inyong contact number kay manawag man mi ana kung unsay update. Kunya, ang importante sa diod ibutang ninyo ang pangalan sa business establishment nga inyong gisumbong ug ang address. Kay naman gigani sa office sad nga
pangalan lang sa business establishment ilang ibutang sa complaint form pero wala ang address. So munang kuan ga ka-delay ang processing sad sa kaning consumer complaint resolution kay pangitaon pa na sa among database in which kanang naiuban nga multiple magudang addresses. So kuan para lang ma-expedite ang atong pag-process sa inyong sumbong. So kuan better write the address yun sa isa ka business establishments kay dagan-dagan man sa nag-branch ang uban businesses. So, dapat specific ang nakabutang sa inyong complaint o kung pwede, na contact number sa business establishment. Kunya, ibutang diya sa inyong kuan, gisubmit nga form sa office is ang narrative sa inyong complaint. Balag in Bisaya na siya or English or Tagalog. Masabasa masabtan lang namo. Ibutang ninyo ngano inyo nang gisumbong nga business unsay gibuhat nila o unsay response nila sa katong kanang gi-raise ninyo na nga concern sa ilaa. Wala ba mo atimana or ibutang sad ninyo kung unsa inyong demand. Kinay uban ga submit sa complaint nga wala siya nag-specify unsay gusto niya gikan sa business establishment. Gusto ba siya refund? Gusto ba niya replacement? Gusto ba niya og kanang kuan lang kanang magpahungaw lang lugar siya sa iyang kuan katong iyang concern. Kinoy uban nga dili monetary ilang demand, gusto lang nila nga ma-address sa management ang kana nga conduct sa ilang staff. So please specify the kuan in the narrative of your complaint kung unsa inyong gusto nga buhaton sa business establishment para ma-address inyong gusto. Yung katulo, pinaka-importante sad, mag-submit mo with the complaint ang kanang photocopy or scanned copy of the receipt or proof of transaction. Importante na siya kay katong mga complainants nga nag-demand lugar sila refund. So wala mi kabalo sa actual nga amount. Di man sad pwede nga kanang self-serving ang statement nato nga example, 1,000 akong gusto nga i-refund the business establishment pero wala kay mapakita nga proof nga nagkig-transact ka ana sa inana nga kantidad o sa kana nga business establishment. So para sa kuan ba na ay procedural due process nga mahitabo. So please attach your receipt or proof of transaction. Then munang first step sa kuan kanang pagdawat namo sa inyong initial complaint. Second step, kung nahimo na to ninyo ang kato nakasubmit na mong pangalan, address, contact number, narrative sa sumbong o katang proof of transaction, ang himuon ni DTI is mag-issue me og notice of mediation. The notice of mediation is signed by the mediation officer o pati sa provincial director. Kung sa provincial level mo nag-submit or sa regional director na siya. So kanang notice of mediation, gay-issue na namo within 3 working days gikan sa katong pagdawat namo sa inyong sumbong. So kami sa DTI nami ga-follow gyud nga timeline para dili ma-delay inyong sumbong kay as the saying goes, justice delayed is justice denied. So after anang 3 working days gikan sa pagdawat makakuan ihatag or i-dispatch na sa business establishment ang kanang notice of mediation muna siya ang kuan kanang naadya nakabutang sa notice ang schedule sa kung kanusa ang mediation. Mediation in Bisaya is husay. Kaya first step is sa consumer complaint, si DTI, it does not judge the kaning concern or complaint nga gi-submit. So wala siya gi-panigan, whether sa business establishment ba or sa complainant. Kami, we only facilitate the complaint sa first step ha. The-facilitate lang may ipagkita mo kung nabay possibility of amicable settlement para dili mo dako ang issue o para kwansad speedy ang resolution sa case. So kaning kwan ipagkita mo through Zoom mediation usually and that is conducted online because due to the risk of the pandemic na di na miga face to face nga kaning husay or mediation. Para sad ma-expedite ang kaning kwan husay o convenient sad sa tanan parties involved nga di na sila mag-travel, di na sila ma-put at risk sa kaning COVID
And also kaning ang oras sad nila nga dali ra sila makapan, they can do the mediation at the comfort of their home or kanang business establishment. So ang aside ana ang nasa notice of mediation sad is ang time, place kanang muna to na as mentioned sa Zoom ug katong Nadia ang meeting link or passcode and meeting ID. So online gyud na siya. So next step, the third one is we conduct the mediation. Sa katong uban mo ganay mga gapanumbo nga wala sila internet daw or walay hanawon sa nang Zoom. So sa nainana nga concern, DTI is always open to assist those complainants. Pwede mo manhi sa office and you can attend the Zoom mediation. Tagaan mo na mo kuan, borrow mo na mo sa mong wifi or sa mong laptop, headset. So, dili mo sa office, magkuan, mediation. Kay, luoy man sad nga kanang older galing ang population or kanang walay privilege sa internet lugar nga stable. So, pwede sa office sila mag-mediation. So, kaning mediation or husay, muna ning time nga magkita mo sa representative sa business establishment nga to settle your concerns. So, muni ang role ni DTI is narami sa ito nga kibali referee nga magkuan lang ni facilitate nga okay complainant pwede na ka nga mustorya then human-ana si business establishment. So more ng sole role. We cannot even if you ask the mediation officer for his or her opinion, bawal gid na nga himuon pad ni DTI at that stage of the proceeding. So kaning mediation or husay, dapat ni siya makompleto within 7 working days. Gikan sa adlaw nga nadawat ni business establishment ang katong notice of mediation, naray 7 working days nga himuon ni ang mediation. So kanisang 7 working days, pwede na siya i-extend kay again mediation is dependent sa kanang goodwill lugar sa duha ka parties kung willing pa sila nga muhuna-huna sa offer or counter offer. So again sa balaod pwede na siya i-extend for 10 working days gikan sa initial nga mediation session. So mura na ang maximum nga gi-allow gyud. Kay di man pwede dugay-dugayon ni nga issue kunya nag-deteriorate ng lugar ang katong item nga involved sa complaint or inana nga issue. So lastly, kung nagkasinabot lugar mo sa mediation, so si DTI sa last step aning mediation is mag-issue mi og mediation agreement or settlement form ni siya. Ibutang diya sa mediation agreement ang inyong mga nasabutan, mga conditions or stipulations, kumbaga, kung nagkasinabot mo. Usually, na siya. Nakabutan diya importantly ang ang date kung kanus himuon kanang nay specific gid siya nga time frame. Kaya di man pwede nga muingon lang si business establishment o sige mo sugot ko sa imong gusto. Pero wa siya ningon kanus So particular kay si DTI ana nga dapat na time frame nga makupta ni complainant kung kanus ma-fulfill ang iyang gusto. So sa mediation di man sad tanan nga mahimo sa nga positive ang sa ni outcome. So in the case nga walay settlement nga mahitabo, so si DTI mag-issue na og certificate to file action. So kanang CFA is again issued kung no agreement is reached or kanang katong as mentioned naghatag lagi og mediation agreement pero wala nagituman ni business establishment. So si complainant dapat mobalik sa DTI para ma-issuean siya og CFA. O lastly, kaning CFA sad issue, kung di gato nga gyud si business establishment nga kanang representative, bisan pa gitagaan siya og notice to mediate nga na acknowledged as received na niya. So mura na ang kanang steps sa mediation proceedings sa in handling the consumer complaint. Ang kasagara in addition lang kasagara sa kaning
approach sad sa kuan kaning ganing sa office namo nga kaning concern sa consumer complaints kay involving gina siya sa defective goods. Mga defective goods kasargaan hindi nga gapalit lugar siya sa isa ka business establishment niya ang gihatag kay daot daw niya dili na willing si kuan kanang shop nga alis na. So munang gaisumbong sa DTI. So kasagaran sad kay kanang warranty nga issues. Like dili na i-honor daw ni business establishment nga magpabayad na siya sa repair. Kay kuan na daw na wala na sa katong adlaw nga naka-specify sa ilang kontrata nga covered pa sa warranty. So muna kasagara nga issues ang gaan sa DTI. So kani isang kuan I'll also discuss nga kaning no wrong door policy ni DTI. So in the event nga kanang gadua bitaw ang atong konsumante kung asa sila mo dool, DTI has the no wrong door policy. Pasabot ana is bisag unsa pa na inyong concern kung bisan dili na covered sa Consumer Act or Price Act, we don't turn away those complaints. Ang among buhaton is we endorse that to the appropriate government agency. So, kat na ko'y, I don't know if it is flashed, there's a matrix of consumer agencies and their areas of concern. So, kaning naka-enumerate lang diya is katong complaints nga na-handle na ako this year. This year lang ha, kaya I recently started man handling the complaints around Feb. So, ang gaka-receive na ako nga complaints dili sa office is involving yun sa kanang billing sa telecom companies. So, kaning billing, ang muhandle yun ana kay si NTC. So, dagan man gyapon kapanumbong sa office nga kuan na problema sa kuan dili gay handle ana nga telecom company og saktong billing or gay bill pa sila bisan di na sila subscribe. So, pwede sa numani sa office and we will endorse your complaint to the NTC. Paspas man mo reply si NTC with regards to that complaint. So, nasa'y complaints involving nga kanang just 2 weeks ago, naka-receive ko complaint nga kanang sa pera padala nga issue, remittance, money remittance. So, DTI cannot handle such complaint. So, gay-endorse na namo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, complaints with regards to the banks, non-bank financial institutions, pawn shops, or credit cards concern, sa BSP na namo gay-endorse. So, nasa uban kay nagka-COVID naman. So, di na madayon ilang mga flights. Unya, gusto sila kuan kanang magpa-refund sa ilang plane ticket. Unya, dili gay-honor sa kanang company ang gusto nila nga refund. So again, kung may complaints regarding ana, gay-endorse na muna sa Civil Aeronautics Board. And ang kuan pinakadaghanan nga dagsa karon nga ting COVID kay ang kaning cybercrime nga complaints. Kanang nay online phone scam by individuals or kanang mga unregistered nga businesses. Gay-endorse na muna sa NBI. I specifically indicated ang registered businesses kay again kung walay address nga nakabutang bitaw sa inyong complaint, DTI can search that in our database sa business name registration system. So makita na mo na nagdali ang business kung legitimate siya nga nagrehistro sa amo and we will conduct the mediation. Katong unregistered businesses, digid na mo na sila mahagilap sa bisag asap pa nga lugar. Kay inyong ang nabutang lang lugar kay pangalan lang and no address. So complaints of that nature we endorse to the NBI. Alright. Attorney Sai, no? Yes. Ato lang po i-specify. Ang kaning online or phone scam, ma-appeal man po ni dinhi ang kanang ma-receive nato, di ba nga, you have won 100,000 maski wala ta nag-join ana nga mga competition no, with matching DTI permit pakintahay. Okay. So, usually, that is a phone scam nga nature sa sales promo, correct? So, endorse na mo na kanang kung inana nga nature sa NTC. Kay different man sa dang nature sa phone scam. Alright. Okay.
So, may I continue po? Sige. Okay. So, kaning Philippine Competition Commission. So, most people are not aware that this office exists. Kay ang ga-cover ani sa nga agency ani under sa PCC kay abuse of dominance nga naitaying bundling or predatory pricing. Kung kwan pa sa normal nga transaction, ibisaya na lang nako kay naiuban nga dagko nga corporation nga ga taga-distribute sa ilang goods sa kanang mga small businesses or sari-sari stores nga ga-involve ang bundling, ga-i-bundle nila ilang mga produkto or ga-kuan sila, ga-padako nila ilang presyo. So kana, that is not addressed by DTI kay business to business na siya nga transaction. Ang proper agency nga mo resolve ana is Philippine Competition Commission. So if ever you experience nga you're a business owner or kanang sari-sari store owner, so kung nagkuan bundle nga distributor sa kanang inyong business nga kuan operation, so pwede nga i-route ninyo sa DTI ang kanang complaint ninyo ug kami bahala mo endorse ana sa Philippine Competition Commission. They are very active in pursuing the big corporations who are abusing the dominance. So, lastly, ang kanang daghan sad sumbong or tawag nga ga-receive sa office is kanang pricing sa agricultural products kay I think we're in a state of calamity with regards sa ASF. So, ang kanang concerns regarding sa dagko na kayo profiteering daw nga overly priced na ang goods is handled by the Department of Agriculture kay siya ang implementing agency under sa Price Act nga mo monitor o tan-aw ana nga concern. So we may endorse your complaint sa DA kung kana ang inyong isubmit nga issue. So I think that's the end of my discussion with regards to the consumer agencies po. Alright. Thank you for that, Ma'am Rox and Attorney Sino. So, si Ma'am Rox, very comprehensive ang ilang mga discussions on consumer rights and responsibilities. Si Attorney Sai, ato sa nakatunan, ang mga complaints. So, unsa bay mga proseso kung kita mag-complain. Nakita nato ang mga tabang nga mahatag sa DTI and of course ang mga sakto nga agency nga pwede nato masumbugan. In addition sa gipakita ni Attorney Sai o gidiscuss nga mga agencies, no attorney, naalang tay mga at least duha pod nga ganahan lang ipangutana kay makita pod ni nato nga murag ma-raise pod ni siya sa DTI. Although na mention ni Attorney Sai nga there is no wrong door policy, pero mas maayo pod nga mahibaw-an nato kinsa ba ang correct nga ahensya nga mo handle ani nga mga issue, no. So una nato nga nakita sad naa sa uban mga provinces nga naay differences in terms sa ilaha mga presyo sa gasolina versus sa price sa other nga location. So asa ba ni nila kinsa ba ang correct agency nga mo handle aning mga prices of gasoline? So the correct agency po, Ma'am Jules, is the Department of Energy. So we receive complaints of that nature. We endorse that to DOE po. Sa DOE, alright. And then, kani pong usa, Attorney Sino, usually, maingon ni siya sa katong mga mamalit o bago pa mamalit sa ilang mga motor, nga dugay kuno ma-release ang ilahang mga ORCR. Okay, ma'am. So, I recently settled a case of that nature. So, ang kanang pagproseso mga sa ORCR, that is an after-sale service. So, si DTI muhatag lang sad og assistance with regards sa mediation. Pero kung imo na siyang i-evaluate ang non-release of ORCR, katong recent case lang sir na ako example, kay ang hinungdan kasagadaan na kay financing institution, dili nila buyan. Daw kay dili pa updated ang system. So kung involved na galing financing institution sa inana kanang non-release of ORCR, endorse na ko na sa BSP. Alright, BSP kay sa ato na ba ano BSP man ang
nato ang correct agency nga masumbungan in terms of financial institution. Thank you for that, Attorney Sai, no? And at least na-clarify po ni Attorney Sai mga ka-trade, no, nga, if ever kung ang atong madawat is ang online or phone scam by individuals nga gikan sa mga unregistered business, so ang correct agency niini is NBI. Pero kanang mga scam on sales, ang ato ang correct agency nga pwede maduulan pod ana is the NTC. Moadto ta karon sa atong discussion in terms of refund. Kaysa ingon pa ni Attorney Saino, ang pinakadaghan so far niya nga mga complaints na receive is, or ang common nga mga complaints niya na receive mo kaning mga naay defective goods. Pagpalit nato, pag uli nato, nakita nato nga dili na di ay mugana ang kini siya nga produkto. And na-discuss po ni siya ni Ma'am Rox, no, ang ato ang right to redress nga naapod tay repair, replacement, or refund. So ato ni siyang in detail, no, tagaan na natong additional information ang kani siya nga refund kung unsa ba nga mga produkto ang pwede nato ipa-refund, Ma'am Rox. Kaya sa ato ang nakita, no, na atay mga madawat nga mga tawag or mga concerns ba kaha kung pwede ba daw o ngano daw dili niya pwede mapa-refund iyahang item kay iyaha untang ibalik kay nakakita siya nga naadi mas barato adto sa lahi nga tindahan. Pwede ba na siya ma-covered? Ayan, thank you, Jewel. Ayan, so as per ang atong basihanan ani is ang Consumer Act of the Philippines. Ayan, so RA 7394, isa dadto is if it's a product that you purchase is brand new, it's covered by warranty. So with a warranty, you are given the right for either of the 3 Rs. Kato atong giingon nga repair, replacement, and refund. Pero katoy mong giingon nga change of mind. Ika na bitaw example, nakapalit na ka diri, tas biglang habang gabaklay ka sa mall, nakakita din ka boutique, dayon nakaikuan ka, similar item pero lower price. Balik ka dadto sa initial nimong gipalitan, gingnan nimo pwede ba nako ni ibalik, ipa-refund kay nakakita kog lain dadto nga tindahan na maligya nga mas barato. Kani po siya, this is termed as change of mind. Especially if ang request ng isa ka customer or consumer is a replacement of a certain item that is non-defective. Kaya ang coverage po ng availment of either of the 3 Rs is if a certain item is defective, na ay mo surface na defect after a period of days nga imo from the time nga imo siyang napalit and ginagamit na nimo siya. Pero kaning change of mind isn't a parameter, wala ni siya nakastipulate sa Consumer Act of the Philippines. So example, natay mga na-receive gyapon na matawag before nga suko kay siya, kay gidilian siya sa establishment kay ang iyang napalit na item, non-defective, iyang gi-request for refund, wala gidili sa establishment. So pag inani po, kung atong basihanan isang balaod, is pwede mo dili ang establishment because again, non-defective ang item. You cannot force the establishment for nga kailangan nato i-address ang atong gusto nato refund yun. Balagwan po, pwede mo dili ang establishment. Pero there is also what we call out of goodwill. Naghantay mga establishment na miski change of mind, the following day gibalik kay gusto niya lain nga color, mas gusto niya replacement of the similar item, of the similar amount or price, or another item of a higher price, willing lang siya magdugang. Kani po out of goodwill, again ay ni-focus ta out of goodwill of the establishment, mudawat sila for change of mind as long as wala pa nagamit ang item, wala na siya na kanang na stain or anything, nga pwede pa nilang mabaligya. Pero again, out of goodwill. So kung mudili ang establishment, dili nato ma-force. All right, no. Kailangan siguro nato po emphasize, Ma'am Rox, no, at least na-emphasize ni Ma'am Rox ang out of goodwill. Kaya isa po sa ato ang mga nabantayan siguro, no, kay dili man jud nato malikayan nga mo compare. So mao nang naay uban nato mga konsumante nga mo insist gid sila nga ibalik ang produkto kay lagi sa ubang tindahan na experience na niya. So mga ka-trade, no, if it's a change of mind, kun man gani ni sugot ang
business establishment nga imuhang ilisdan, that's out of their goodwill. Now, gimension po nimo Ma'am Rox no nga defective goods. So I think mas maayo pud siguro i-clarify nato nga kaning repair, replacement or refund in terms of defective goods is because mura ni siya og kanang sa manufacturer dili po ni siya covered kung ang konsumante mismo ang nakasala mo na naay guba ang iyahang produkto. Tama na, Jul, kasi warranty is in a way present. Nakastipulate yun na siya sa Consumer Act of the Philippines because it serves as a protection for all consumers when purchasing certain items nga ayha na mo gawas ang defect or kanatong ginatawag na factory defect. So pwede gyud ta maka-avail of either of the 3 Rs. Pero kanang ato lahi pod pag kanang it's based on assessment. Kay example, if your item nga concerned is an appliance, TV, imo siyang gibalik sa tindahan, ang tindahan i-refer ka sa accredited service center. So sa accredited service center, lantawo na siya sa technician, mag-conduct sila technical assessment, tanaw nila kung unsay reason nga nung naay defect. If it's a factory defect, then they can decide whether it is either good for repair, replacement, or last resort will be refund. Pero pag ang technical assessment na nahibalan dadto nga ang complainant or ang customer ang nakahimo sa defect or it is what there was mishandling by the customer or consumer, then kana pong imong warranty, that's an instance na ma-void imong warranty. Pwede ilang i-offer nga, sige ma'am, ma-repair na mo ni, pero dili na siya covered ng warranty. It can be magbayad na ka atong regular amount that you have to pay for repair. So careful gyud tatanan kay yes, we have our rights, pero naapod sa tay na ay mga parameters and assessments ng mga accredited service centers in terms of what really resulted or what was the real cause of such defect. Alright, thank you Ma'am Rox. No, very detailed ang ato ang discussion karong buntaga mga ka-trade. No? Before we end our program, ato lang pong i-insert kadali lang no when we talk about consumer rights and responsibilities, especially karon nga ang kasagaran sa itong mga lihok nag-shift na ta online. So kanin ba siya nga mga consumer rights and responsibilities applicable ba gihapon ni siya sa ato ang mga online activities as online consumers? Yes, Jul. Ang atong Consumer Act of the Philippines doesn't stipulate man nga katulang na ay mga physical or brick and mortar nga mga physical stores ang covered ng aning atong rights and atong rights as konsumante. But as long as it is a business establishment, napalit nimo ang commodity from a business nga present either physical store or online, active kayo, ma-avail nato ning atong rights as consumers and as well as katong mga parameters indicated sa Consumer Act of the Philippines. Okay. No, daghang salamat Attorney Sai and Ma'am Rox. And bago ta mahuman sa ato ang programa karong adlaw sa Negosyante Konsumante no. Ato sang pangayon atong mga guests sa ilahang final statements if naaba mo yung mga pahibalo para sa ato ang mga konsumante. Atong sugdan with Attorney Sai. Okay, sa atong mga konsumante, just a reminder po na please lodge your complaint with the appropriate agency if ever na may nakita nga violation sa inyong rights as a consumer. Kay posting your concern in social media is well and good, pero kung di yun mo lodge ana, di ala sad taman kanang mag-witch hunt lang mo sa trial by publicity lugar, pero dapat yun para matagag resolution o masulbad yun ang problema, please lodge your complaint sa with DTI and we will endorse your complaint to the appropriate agency kung dili na mo na ma-resolve. So, Alright. that's all po. Thank you Attorney Saino and thank you very much sa kanapod nga message no kay ato nakita nga murag ang paspas kay atong mga konsumante karon kay online na lagi puro na ta social media ang ilahang mga complaints sa social media rasad. So Attorney Saino na-emphasize niya nga it's better no nga dili rata sa online pud magreklamo kundi maghimo pud tag action ato pud ning ihatag sa appropriate agency para malihok sa atong mga complaints. Ma'am Rox. Yes, thank you, Jul. Ayan, so like what I started with my discussion ganina about rights and responsibilities. Again, mo lang yun as we end our discussion for this morning is
be educated, grab every opportunity to be educated, be aware of the things, especially rights and responsibilities, anything consumer related. So an educated consumer, again, is the most protected consumer. Thank you. Alright, daghang salamat sa makausap Attorney Sai and Ma'am Rox. Mga ka-trade, si Attorney Ruth Saibel Salvador and Ma'am Rozan Marisan Juan, Ma'am Roxy from DTI Misamis Oriental. And thank you. Salamat. Sa mga higala mga ka-trade, no, so inyong nadungog ang mga consumer rights and responsibilities gikan mismo sa ato ang mga guests via Zoom sa DTI Misamis Oriental. So hinaot nga ang inyong mga nakatunan karong adlaw, mga bagong impormasyon nga inyong mga nadungog, inyo kining ma-apply sa inyong sunod nga pagpamalit. So online man o physical na tindahan inyong palitan, hinumduman pag maayo nga i-exercise ang ato ang mga consumer rights pati na usab ang ato ang mga responsibilities. And of course, ato lang pong iduga nga kun man gani na atay makita nga naay naglabag sa atong mga consumer responsibilities na ang or consumer rights rather na ang DTI para motabang kaninyo og pagsulbad ni ini. So mao ko ang ato ang programa karong adlaw, mahitungod kini sa basic rights and responsibilities. Nadungog og nakita ninyo dinhi lamang sa Negosyante Konsumante alas 11 taman alas 12 sa udto. Sa pagpadayon nato sa ato ang programa, see you sa next episode nato karong June 11 kung asa i-feature nato ang ato ang mga fathers atong mga papa nga naa sa mga negosyante nga kumbati karon nga nagpadayon sa ilang negosyante maski padayon ang ato ang pandemya. So ato sila i-celebrate as we celebrate also Father's Day. Ako si Julie Nieva mga ka-trade ug sa ngalan sa ato ang OIC Regional Director sa DTI Region 10 si RD Ermadio Abang, daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kaya huwag magtipid sa iyong mga pangarap. Sige-sige sa pagsisikap. Asenso'y sigurado sa hinaharap. Manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin yan. Kaya natin yan. RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. Prese sa Sinday Utso sa dawan sa inyong radyo. RPN DXKO,
ang Radyo Ronda dili sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may dalaon sa katawhan, andam mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.